Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wala dito si Idana? Wa gani. Bida. Di paibaw na ni Mus Nelson. Ikaw lang paibaw, Puldo. Oh. Ato na lang hinoon si Badong usultihin nga nawa si Dana. Yan yun naragot. Asa na malipangon si Dana jay? Ay, naambot lang ba, di bo? Basta paibaw dayon sila. Sige na. Ako nga Rios Badong. Bangon dayon diha, ug ato anas Badong. Buntag naman niya eh. Nakatagpilaw ko na. Ito na. Ni-alarm na akong cellphone. Oh, uy. Tawag man na ini. Si Dana. Nanawag man si Dana. Sa'yo pa man kayo. Ngaram ka. Hello? Ronnie. Oh, Dana. Sa'yo lagi kay kang nanawag ron, eh? Bitawag ko ni mo og sa'yo, Ronnie. Tungod kay gusto na ko nga usbo na to ang venue sa tong abutanan karong hapon. Asa man ang gusto ni mo nga dapit? Kung mahimo, adto ta mag-aabot sa dakong cross sa tangkigan. Sasama gyapong takna. Sa dakong cross? Oh, sige. Why problema, Idana? Mas labi noong maayo kay mingaw ka na dapita. More na, Ronnie. Paabutaw niya ko dito. Sige, Idana. Makalaom ka. Ako nang naipaibaw si Happy, Papa. Oh, mayo noon. At least dagan na tayo nga makabantay niya. Ay na ba si Idana karon? Tuwa, nibalik na siyang kwarto, Papa. Good. Ayaw lang una ninyo sa tanuga. Dili ta pagpasabot nga nagbantay ta sa tanang higayon sa iyang mga lihok. Maubitaw, Pa. Gisultihan na ba nimo si Hepe sa gusto na itong mahitabo? Oh, o mato ni Happy, nga paniguroon yun nila nga madakpan yun si Ronnie. Kinahanglan yun. Kay gusto na ko nga manubag yun siya. Ining tanan nilang mga binuhatan. Siya mo'y nakaingon ining tanan. Asa magyug ko di mo dada, Ronnie. Doon na tayo tagbuon dito sa dakong cross sa tangkigan. Kung ato ka dito makataggamtam na sa imong kagawasan. Ato ba ko di mo dito ibilin? Oh, adto na mo dito madawat ang imong kagawasan. Nganong dito pa man, Ronnie? Dili ba mahimog dadoon na lang ko nimo diretso sa ospital? Kaysa ako nang giingon nimo. Wa na'y kapuslanan nga imo pa kong paantuson. Dili na magkaliho kiniduhan ako ka mga paa. Ano bang kadaghan magkikareklamo? Ang iyo raon ta ni nako nimo. Di ka pwede maghangyo. Ako'y magbuot sa imong kinabuhi. Busa ako ang masunod ug dili ikaw. Milakaw na sad si Idana. Mulagay. Milakaw na po. Karong taw-taw kami ni Sir Nelson o si Badong manlakaw sad. Oh, na naman kay mga pulis nga mo back up ninyo. Nakaplano ng tanan, Mak. Ay, pastilan ba yung Puldo, oy? Ako magikulbaan og maayo ining sitwasyon na. Mulagay. Ang gusto ko nga may tabo na si Pepeng nga madakpan yun ni Ronnie. Mao gani. Maayo tag mulampos gid ang kapulisan sa pagdakop niya. Mulagay. Magampunan tamak nga hapsay ang dagan sa tanang mga plano. Sa imong paminaw, Puldo, wa ka makabantay si Idana ini? Malagmit wa kay wa siya may bawo nga gimonitor na karon ng tanan ng mga lihok. Maghidaot lang gyud ang hapsay og malinaw na yung tanan, Puldo. Lipuldo! Nay! Oh, badong. Bads kayon, Bads! Dali, Bads! Oh, saan, Noy? Saan naman ka?
Alam na kayo, kubads. Tara. Adto ta magpaabot sa silong kay karong taon maglakaw ta. Uban na si Nelson. Si Sir Nelson na bang kuyog na to, Bads? O nay, kay ito ang mas pipiping. Kuyog mas panon nila ni Hippie. Bala, sige. Mas mainon. Tana. Alas 2:30 pa. Tingali karon taon-taon. Maabot na sab sila si Ronnie. Paabuto lang ako sila din eh. Unya ra ko moduol sa dakong krus kung makita na nako sila. Oh. Uy. Nanay ko ching itong namiabot. Asan sila na? Dili lang gid ako makawas. Aninahon gid na nako mapalibot. Kung wa bay laing nakapaniid sa palibot. Mupwesto ko din sa pikas. Niyaratas dakong krus, Tilde. Ugmingaw pa kayong palibot. Very good. Nindot kini nga pagkaplano ni Dana. Pero wa pa ko makakita niya. Dili lang una ka sa suot sa kotse, Tilde. Mugawas ko kadiyo. Alas 2:50 na. Pero paghapon ko'y nabantayan nga kasikas sa palibot. Si Dana basig na aras sa palibot. Inoon, napay 10 minutos nga pabuton. Pabuton na ginunan ako siya din. Oh, nala sila pa. Dunay gipakanaog si Ronnie nga tiguang babae, gikan sa sakinan. Oh, klaro kay sila sa teleskopyo. Pero tapa. Wa pa sila na, sir. Pabuto na to si Dana nga muduol nila. Alas 3:10 na. Pero wa pa gyapon si Idana. Tapa. Di man dapita siya, matago. Uy, Tora. Na si Dana. Stress, Jess. Mikawas nagikan sa kakawayan. Ug padung ng muduol nila ni Ronnie. Kumusta, Idana? Nanas tiya Tilde. Nanong imo man lang ning gipayaka sinang Tilde din ni Ronnie? Pasensya na kay Idana. Di na makalakaw sa tiya Tilde. Nang Tilde, kumusta ka na? Okay ra ko, Idana. Pero Ronnie, dili ko makaako nga magkunaw na nga atong biyaan sinang Tilde din nga ingon ini ang sitwasyon. Kabala kay Idana. May mong ihatod na to siya sa ospital. Ako rin ba na niya? Ang importante nga mituman ta sa atong mga gikasabutan karon. Bueno, sige. Hain na ang agate. Oo. Niya na nako. Ako na ihatag karon ni Tia Tilde. Sige. Gusto ko nga makakita nga imo nang ihatag niya karon dayon. Diara. Ambi, Ops. Di ka may mumuhikapin eh. o ganong dili man. Gusto ra ko nga makasiguro kung maubag yun na ang agate. Kuwang ka pa rin pagsalig na ko. Ha? Kita kayo niyo. Mao na yung mong gipabot, di ba? Bueno, sige. Ihatag ni nang Tilde. Sige. Diara. Tia, dawata rin tiya. Dawata rin tiya. Sige nang, dawata. Ano ba nagduwa-duwa ka mas pagdawat, ha? Dili ko mo dawat ni Ana. Sa? Kung ganong di ba din mo dawaton? Limbungan ka, Ronnie. Dili na mao ang bato nga gipangita ni Idana. Sa? Ronnie, Tepa. Murag dunay laing tao nagkapanid na to na. Sakay! Sakay, balik, tali! Naglimbong ka na ko, Idana. huwa ko magbinuang ni mo, Ronnie. Ikaw ang nanglimbong na ako. Sakay! Kinahanglan nga muuban ka na ko karon dayon. Pero, Sakay dayon kung di ka gusto nga dunay daw tang mahitabo ni Tilde. Sakay! Hindi na lang. Napalibutan ka na mo. Wag yung kumasayop. Gitraidoran ko ni mo, Idana. kadiyot lang, Ronnie. Dili ako eh. Magmahay ka ni mong gibuhat ako. Magmahay ka! Ayaw! Ayaw ninyo siya kung saan!
you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!